Mayong buntag mga kahuligam. So di kita karon live sa Barangay Pulo, sakop sa siyudad Sanhay. Diin atong makita ang sitwasyon sa dagan trapiko nunot niining pag ayok sa atong mga kadalanan dinhi sa Barangay Pulo. Din makita nato nga one way taas ang pila niining orasaha alas 10 no kabin alas 10 22 na sa Kabutagon adlaw nga Huwebes. So mo ni atong makita diri sa Barangay Pulo diin taas yun ang traffic nga nasilapi karong mga orasaha tungod lagi nining pag-ayo sa dalan kung gitawag og road widening. So mo ni karon ato ning klarohon kung unsa na nahita mo dahil nabisa ano dunay pulis. Ay kay gadasod dia ang Philip. Doon na din SPG no? So gibutangan din siya og SPG dire kay ito din dagan sa trapiko.